Sa nasod sa Wales, adunay dako kaayo nga revival ang nahitabo niadtong tuig 1904. Tungod kay ang mao nga nasod, ang mga katawhan sa mga nasod, mga walay revival o wala gayoy kumbaga layo sa Ginoo ang ilahang kinabuhi nila. So, adunay mga alagad sa Ginoo nga naghimo og usa ka buluhaton aron makasilati og revival ang mao nga nasod. Dili sa activity, dili sa mga programa, dili sa mga maayong magwawali sa mao nga nasod, kundi pinaagi sa pipila ka mga tawo nga nagluhod diha sa pag-ampo sa Ginoo. Og pipila lamang ka panahon nahitabo ang dako kaayong revival sa ilahang nga nasod nga adunay libo-libo ka mga tao nga naghinulsol sa ilang sala og nangalagad sa Ginoo. Usahay ang revival dili makita o dili mahitabo pinaagi diha sa ibabaw sa entablado o sa pulpito kundi diha sa pagluhod sa atong mga tuhod aron sa pag-ampo sa Ginoo. Aron masinati ang revival fire diha sa atong espirituhanon nga bahin. Now, ang atong mensahe ning tagnaa sa kagabhion, magahisgot kita ning ginatawag prayer and revival fire. First, revival begins in prayer. Kung gusto tag revival, kung gusto tag kadasig sa pag-alagad sa Ginoo, magsugod kini diha sa pag-ampo. Revivals starts with humility and prayer. Kung may tag humility, magsugod ang kadasig o revival diha sa pagpaubos sa atong kaugalingon o pag-ampo sa Ginoo. So we need to humble ourselves. Ha? Ato ang ipaubos ang atong mga kaugalingon and pray for cleansing. Kini nga cleansing kini sa ato ang mga kasaypanan nga nahimo atubangan sa Ginoo. Diha sa pagpaubos sa atong kaugalingon, kinahanglan adunay pag-ampo nga mapasaylo ang imong sala, mahugasan ang imong sala. Because revival begins in surrendered hearts. Walay revival, walay kadasig, walay kainit diha sa pagpangita sa Ginoo kung dili mo surrender ang imong kasing-kasing. Dili mo pailalom diha sa Ginoo. Ikaduha, Holy Spirit power. In Acts chapter 1 verse 8, unsay giingon? Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, Samaria o sa tibuok kalibutan. So kung gusto kita nga makaangkon og revival, kinahanglan nato ang gahom sa balaang espiritu. No? Power comes from the Holy Spirit or from the Spirit. Kung gusto ta og gahom para mabatukan nato ang bisan unsa nga kaluyahon og bisan na ang sala nga kanunay nga nagatugaw og babag sa ato ang pag-alagad diha sa Ginoo, kinahanglan nato ang gahom sa espiritu. Kay ang gahom sa espiritu may maghatag kanato og kadaugan. Depend on Holy Spirit through prayer. Dili nato masinati ang gahom sa espiritu kung dili ta magampo sa Ginoo. Mabitaw si David na ningon siya ingon niya sa Psalms 23:1, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Mo man ang iyahang prayer nga ang Ginoo may akong magbalantay ug walay makulang kanako. Ingon pagani sa gibantayan niya ako atubangan sa akong mga kaaway. Subot pasabot, kini siya nahimong nakatabang kay David nga mahimong lig-on batok sa kaaway nga nagatinguha sa pagpatay kaniya tungod kay nagmainampuon siya sa Ginoo. Meaning wala siya naluya, wala siya na-discourage. Kita usab ng mga Kristohanon, para dili ta maluya ug madaog yun sa kaluyahon, kinahanglan nato ang gahom sa balaang espiritu pinaagi sa pagmainampuon diha sa Ginoo. Because prayer activates power.
Ikatulo, prayer for the lost. Para adunay revival, kinahanglan adunay pag-ampo ni adtong mga nangawala. Meaning katuning mga dili magtutuo nga nagkinahanglan og kaluwasan. Matthew chapter 28 verse 19 nag-ingon, "Busa adtuin ninyo ang mga katawhan sa tanan nga dapit ug himuan ninyo sila nga akong mga tinun-an. Bautismuhin ninyo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o Espiritu." Aron adunay revival, for example, kining atong nasod nato. No? Gitawag kita og the only Christian in Southeast Asia. Pero tanawa ang Pilipinas. Number 3 ta sa pinakakurakot nga nasod sa Southeast Asia. Naguna ang Myanmar, kaduha kay Cambodia, ikatulo Pilipinas. No? Ikatulo ta nga pinakakurakot nga nasod sa Southeast Asia, nga gilangkuban din siya sa 9 ka mga country. Ngano man nga nahimo man tang number 3 nga most corrupt nasod sa Southeast Asia nga kita raman ang nag-inusara nga Kristohanon nga nasod aning 11 ka mga nasod. Tungod kay mao ni siya. Bisan tuod gitawag ta og Christian country, daghan majority sa mga tao wa gid pa makaila sa Ginoo. Kabalo sila nga dunay Ginoo. Pero wala gid sila makaila og makasinati niini nga Ginoo mao na nga ang atoang nasod nahimong nahimong kurakot ang atoang mga leader, no, ang mga elected na mga officials o mga appointees na ini nga gobyerno. Ano man? Imagine mo ang corruption before na sila nahimong elected officials or na-appoint diya sa gobyerno. Kabalo na sila mangurap. Diya sa balay nato. Ang pagpanikas palang daan, suguon nimo imong anak o papaliton nimo ito og something papaliton nimo og ginamos niya ang ginamos tag 3 ra ingnon jud ka nga tag 5 kay para maiya ang 2. Kabalo na siya. No? Sa una, nagtrabaho ko sa auto supply, sa una sa Jinsan. Ang bulb nga kaniadto tag 10 pesos ra. Bulb anang suga, ay kanang lagi sa kinan. Bisag inaana lang na siya, maingon tong palit siya og 3 or 4 ka buok. Niya ang sugoon, ang mekaniko. Ingon siya nga, "Dong, resibuhi dong, kay mangitaw resibo ang akong amo." Ibutang niya, 12 ang isa. Kasi 2. O, maningyawat pag yun niya ang 8 pesos nga patong sa 4 ka bulb. No? Kabalo manikas. Muna nga, bisan muna dito matingala nga atong mga opisyalis sa gobyerno, howd ana kay bisan sa bata pa na, kabalo na unsa ang pagpanikas. No? Manay subo diri sa Pilipinas. Pero wala man taga-tudlo ana sa eskwelahan, dili man nato na mahibaluan og di man ta tudloan pagpangawat dito og pagpanikas. Nagay tay values education sa unang panahon, GMRC. No? Pagtudlo og maayong binuhatan, maayong pamatasan. Pero ngano kurakot man nasod gani karon. Kaguliyang ang Senado tungod sa grabe nga pagtabon sa tinuod yun nga kawatan sa flood control ug sa uban pa ng mga pagpangawat sa gobyerno. Pero nganong doon na maging mga taong mutabon? No? Kay sangkot man. Anong nag-apil ang Malacanang? Kay apil man sila. No? Apil man sila. So kung tugutan nila nga magpadayon si Alan Cayetano, ingon nga Senate President, nga ingon nga independent, dili tao sa Malacanang, posible gid mabulgar ang corruption nga nahitabo sa tibok Pilipinas kung kinsa ni mga tawhana. Kadungog na mo atong giingon ni Saldico nga bisan si BBing na siya 100 billion nga insertions out of 100 billion 25% padong sa iyang bulsa. Pila may 25% sa 100 billion? 25 billion. Ang 75 padulong dito sa usay gibuhatan ato nga project. Pero 25 billion kadako ana. Nya dili lang siya kadagag opisyal sa gobyerno. Pero ngano man, nga mahitabo man gid na siya. Tungod kay kini mga tawhana, mo ni. Wala sila kaila og Ginoo. Mo ni ang sugo sa Ginoo sa tuwa ingon ng mga Kristohanon. Go and make disciples. Pangitaon ni mga tawhana sa tibok kalibutan. Walihan aron sila makaila sa Ginoo diha silang kinabuhi. Kay naagyoy advantage kung ang tao may kahadlok sa Ginoo. Dili man mahimong perfect, makasala man gyud.
Pero lahi ra gyud ang mahimong advantage sa usa ka tawo nga may kahadlok sa Ginoo. Nga naa gyud siya Ginoo sa iyang kinabuhi. Kaysa katong wala gyud, no? Mo na prayer fuels evangelism. Ang pag-ampo mo ni makapadasig aron manangyaw ta. So kinahanglan kitang manangyaw o kinahanglan nato nga magmainampuon sa Ginoo. Pray for souls daily and because a praying church wins souls. No? Ang mainampuon nga simbahan o ang mainampuon nga katawhan sa Ginoo, makadalag yun, o makadaog yun og kalag diha sa Ginoo. In katapusan, prayer changes destiny. Ang pag-ampo makausab sa atong destiny. No? Sa diha nga wala ka nagmainampuon sa Ginoo, dili man nimo mahibaluan unsa gid asa gid ang imong destination. Sa diha nga wala pa ka nahimong Kristohanon, tira pasagad ka. Mao ni kun unsay moabot, mao ni mahitabo. Pero sa diha nga nahimo kang Kristohanon, mag-alanganin naman ka. Kaya mananghid naman ka sa Ginoo, mayon ka nga. Unsa na plano nimo Ginoo sa kinabuhi? For example, kung dalagag ulitaw ka, unya wala pa ka diha sa sabakan sa Ginoo. Kung unsa toy moabot sa imong kinabuhi nga relasyon, sudlon man to nimo. Kay wala may guidance sa Ginoo. Pero sa diha nga nahimo kang Kristohanon, nya single og ulitaw dalaga pa ka, mangutana man ka sa Ginoo. Lord, siya na ba? Mao na ba ni? Pero sa diha nga wa ka kaila Ginoo, di man ka mangutana sa Ginoo. So, adunay kausaban kung maginampuon ta sa Ginoo. Kasi sa diha mahimo kang Kristohanon, kabalo naman ka moampo sa Ginoo. Ug mangayo nakagiya kon unsa gid ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mao ni ang realidad. Prayer changes destiny. No? Si Jacob nag-ampo siya o ang pag-ampo ni Jacob nakausab sa iyahang identity. Kabalo ba mo sa ilaing pangalan ni Jacob? Ha? Kabalo mo? Sa ilaing pangalan ni Jacob? Gitawag siya og Israel. Kita mo, kibasa mo atong nakipagdumog siya sa anghel sa Ginoo? Ha? Naglayog silang duha sa anghel sa Ginoo. Napildi niya ang anghel sa Ginoo ni Jacob. Unya tungod adto si Kapoy Susa nakatulog siya. Gigunlan sa bato ug nagpakita ang Ginoo sa panan-aw ug gitawag siya Israel. Ikaw pagatawag kong Israel. See? Nakausap sa destiny. Tikasan man ni si Jacob ya. Kay siya biya ang nag-agaw sa blessing supposed to be moadto kay Esau. Sa iyang kambal. No? Kay si Esau man ang palangga ni Isaac. Mao man to ang paborito niyang anak. Pero gitikasan man siya ni Jacob uban sa iyang inahan. Mao na nga nakawat niya ang blessing nga supposed to be dito kay Esau. Pero nausap ang destiny ni Jacob. No? Bisan suko kay ang igsuon sa iyang kambal sa iya nga gusto patyon gyud siya kay kawat niya panalangin pero kanang tanan na wala na siya. Nakamiguhay sila nga himo siyang suod sa Ginoo si Jacob ug gipangalan sa Israel ang iyang pangalan. No? So kita kung magmainampuon ta sa Ginoo, mausab ang destiny sa atong kinabuhi. Mausab gyud ang destiny sa atong kinabuhi. No? Ayaw pagtungay ingon ra kagyud ana, mao gyud na. Pag-ampo sa Ginoo para makita ug masinati nimo unsa gyud ang destiny sa Ginoo. Pray agig application, pray for transformation and not just needs. Ayaw lang sige ampo sa imong panginahanglanon. Kapaniampo sa Ginoo ang kausaban sa dagan sa imong kinabuhi. No? Ayaw lang sige pray sa Ginoo, Lord, unsa na po ako ang lutuon ugma? Pray lagay ko kanang bugas. Transformation. Yan naman. Mas nindot ang transformation. May tabo. Kay di lang bugas ang ihatag sa Ginoo sa imo kundi kinatibuok nga hulma sa imong kinabuhi. Kanang gitawag bitaw sa wordling nga pinulungan kapalaran, destiny. Kapalaran nimo. Dili nung ayaw tuwan ng kapalaran nga himuon na ng mga mananagna, ang subay-subayon ng kanal sa imong kamot nimo nga maingon nga madato ka. Daghang kwarta maabot nimo pero mausik kay diretso ang liki sa imong kamot. Di ba? Ano man na? Kanang mga kanal sa imong kamot, kung imo na ipatanaw sa mga naghahatag og kapalaran, maingon gina sa imo nga ang kanang bagi sa imong kamot kay diretso tabok pikas. Nakakay kwarta maabot sa imo kung di ka madato kay mulapos ra. Mausik. Ay tuwa na ampo sa Ginoo. Kay usabon sa Ginoo. Sama sa gingon niya, di lang ang panudlanan nimo bugas. Kundi ang tibuok hulma imong kinabuhi. Di lang imong kinabuhi, including your family. Because prayer rewrites destiny. Diba?
Si JJ, ka-experience na siguro. Kung sa pag-rewrite sa Ginoo ang destiny sa iyang kinabuhi. Di man siguro lilong sa tuwa siguro. Napot si Dexter. Wala? Oh. Siguro kay nagampo na siguro sa Ginoo. Ampot lang, nagampo. Si Dexter nagampo. Basig kini ang nagampo. Ay, ikaw din nagampo din. No? Pwede, i-rewrites man ang destiny nimo. No? Patarong imong kinabuhi. May mga kabag-uhan nga may tabo. Sa imong kinabuhi, sa imong bana, asawa, mga anak. Rewrites nila. So, muna ang mensahe na to karon gabi nga nagahisgot may tungod sa prayer and revival fire.